Ani ay taxi driver nga gitulis na giputlan pagyunog dila sa matulisan diya sa lungsod sa San Fernando, probinsya sa Sugbo. Ang detalye sa report ni Femari Dumabok. Nagpakitabang karon ng mga anak sa usa ka taxi driver kay ang ilang amahan anaa sa Tambalanan. Human kini putli og dila sa gingong duha ka mga tulisan. Ang biktima gila nga si Andres Alfanta, 52 anyos, taga City of Naga, kisa taxi driver sud na sa 30 ka tuig. Sa video nga gipost siyang anak, ila pa kining nahinabi apan naglisod na sa paglitog og insaktong mga pulong kay katunga sa iyang dila ang giputol. Gingong sa Banawa sa dakbayan sa Subo ni sakay ang duha ka mga suspitsado ug nagpahatod sa lungsod sa San Fernando gahapon sa kadlawon. Kay padung namugrahi ang biktima nang yawat kini nga makapamasahero pa. Pagabot sa San Fernando, tulis siya. Dito na siya postil. Moto, ang papa, nanguan na, di lang siya papiyon. Moto, siya sige, di lang ka na mo papiyon. Pagawas imong dila, moto, ipotol yung dila mo. Nga, moto, yung cellphone, kaya naman lang sa yung taxi, nakatawag pa siya sa yung Paris. Pusil ba? Ge, Pusil ba? Tuunan. gituonan kag pusil. Nya, nalagi kay mga samad sa imong naw. Duok ko. Gituo kanila. Gingong nakuha gyud sa mga tulisan ang kapin sa 4,000 nga kinitaan ni Alfanta sa iyang pagpamasahero sa tibuok adlaw. Samtang ang biktima naningkamot nga makabaniho pa sa iyang taxi aron makaabot sa Tambalanan. Kasamtangan pa nga naa sa Talisay City District Hospital ang biktima. Human kini gipirahan gahapon. Nagpakitabang na ang pamilya ni Alfanta sa San Fernando Police nga mao inhimo sa investigasyon. Nanawagan usab og tabang ang mga anak sa biktima alang sa bayronon sa Tambalanan. Mayang tagmadakpan ang nagbuhat sa limaing binata sa pamamba para matagang siya gusto siya sa nagtabo. Walang-wala, dyan meron man niya. Ang pananjud kwarta sa papa na uka. Uban ni Rod Prado Clans Gabotin. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.